Gihinumdum ang ika-16 nga adlaw natawhan sa hero dog nga si Kabang sa Zamboanga City. Dunay mga bulak nga gihalad sa monumento sa hero dog nga si Kabang sa Pasunangka Park sa Zamboanga City isip paghinumdum sa ika-16 nga birthday niini adlaw Huwebes. Si Kabang gilang hero dog human giluwas ang duha ka mga bata sa Zamboanga City sa aksidente niadtong December 2011 nga may resulta sa pagkaguba sa naong niini. Tuig 2021, dihang namatay si Kabang samtang natulog. Sumala kang Dr. Anton Lim ang nag-atiman kang Kabang ni atong buhi pa kini magpabiling inspirasyon ang heroic acts ni Kabang alang sa tanan. Gani nang hinaot sab kini nga unta mas mudaghan pa ang mga maayong tao nga dunay kasing-kasing sa mga hayop nga nanginahanglan og tabang. What Kabang did really was to elevate the status of the Aspid. It's not in the breed. Any dog who is loved is capable of giving love also. During her birthday, we'd like everyone to show a little kindness to street dogs.